Ang uban mo ingon, Brad, panihara man tanang reliyon, Brad. Panihara na, Brad, o sapa. Tanawa ra gud ng sapa, Brad. Di pa nagsanga-sanga man ang sapa. Pero asa man paingon ang tubig sa sapa? Di ba sa dagat naman gihapon na paingon? Kung nga kasama ko ng paagi, bisan tuod o lain-lain o ngalan sa reliyon, pero panihara ko tanang reliyon, Ginoo ra kuno gihapon ang padulungan o Ginoo ra kuno gihapon ang gisampit. Ang pangutana, tinuod ba mga kaigsuonan nga parihara tanang relihiyon? Kung ato yung pamalandungan pag-ayo mga igsuon, dili gayud mahitabo nga parihara tanang relihiyon. Nga naman Brad, nga dili man pariha tanang relihiyon nga Ginoo naman gihapon ang atong gisampit. Ang itukod sa atong Ginoo, ipariha nato sa gitukod lang o ordinaryong tao. Mo na yung numero 1 nga rason nga dili mahitabo nga parihara tanang relihiyon. Wala magkuloy relihiyon nga makaluwas. Kanang relihiyon nga tinukod og tao, dili yun na makaluwas. Tinukod naman og tao, apan ang relihiyon nga gitukod sa atong Ginoong Kristo 100% makaluwas. Ang simbahan di ay maoy muluwas, dili kay si Kristo. Sa ila palandaan nga argumento mga igsoon, masabot gayon nato nga sila mismo wala na sayod sa ilahang baruganan. Lahi ang buot ipasabot sa pulong makaluwas o sa pulong nga manluluwas. O sa may buot ipasabot sa pulong makaluwas mga igsoon. Kini pulong nga makaluwas, kung ano ning sabton, mo siya ang instrumento o kahimanan sa kaluwasan. O kung sa man mao ang iglesia. Ang pulong nga manluluwas, retirado ni Ginoong Hesus nga mao'y mubuhat sa pagpangluwas. Kung sa may giingon ni San Pablo, diha sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 23. Si Kristo ang ulo sa iglesia. O ang iglesia, mao ang lawas. O si Kristo mismo, mao ang manluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Kung ipasabot mga igsoon, ang iglesia, lawas ni Kristo, mo ni ang instrumento sa kaluwasan. Kay ang iglesia man, mao'y luwason ni Ginoong Hesus. Kaya ilang giingon nga parihara tanang relihiyon, dili kita mo uyo ni anak nga parihara tanang relihiyon. Nga naman, kung sa may giingon din sa Buhat 7:48, kung tinuod ba nga parihara tanang relihiyon, kung sa may giingon din sa Buhat sa mga Apostoles. Giingon din mga igsoon, apan ang labing halangdon nga Dios wala magpuyo sa mga balay nga gitukod sa mga tao kay sumala sa gisulti sa propeta.